Ni brad puzzle ni siya brad oh. Clam ba clam nga nahimong bato na clam ni siya nga puzzle nahimong bato na yung nilalik ko doon na murag alien no, murag ulo sa alien na mamling nasa akong background sa akong profile picture sa akong Facebook mo ni siya nga bato murag alien pero puzzleized ni siya nga clam na clamshell ni siya, clamshell na puzzle ni mong bato na ayang forma clamshell gid siya nya nahimo na siyang bato di na siya clamshell bato na siya kay puzzleized naman siya murag naong sa alien no mao ni background ako sa akong profile picture sa Facebook.